Advento, daghan na kay tayong nadunggan, labi nag-aktibo kay tada sa simbahan, sige tag simba, apil tag mga recollection sa una. Pero mas akong nalantawan, pamalandungan nga, mas may ato po ni siyang tanawon. Kay last year ato man nagyapon ng gitanaw. Pero atong tanawon in the other perspective na pod, no? Perspektibo. Ang atong basihanan dinhi nga pagtan-aw unsa maning Advento diha gikan sa dokumento sa simbahan. O kana ma-sure gidag mamao din ni gipasabot sa simbahan ning Advento. Dili nang hinimuhimo ni Father ni ay pasabot lang ko gamay aron kita maka pamalandong usab. So ang una nga atong kuhaan, basihan, mao ang tamdan sa basic liturgy seminar. Nani sa mga PSL mo agi gid sila ni. Katong mga lectors and commentators pudunta giagi gid sa basic liturgy seminar, no? O BBS. So unsa ang giingon sa tamdanan rito sa tamdanan sa alang sa basic liturgy seminar ngon dinhi Advento. Unsa daw ang Advento? Sa English pa, preparation o pagpangandam. Mingon siya, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao, nigahin kita og panahon alang niini. Og kini gitawag nato nga panahon sa Advento. Pangandam, aron mangandam, no? So mo ni preparation. Mo ni gitawag nato Advento. Og kini kining maong panahon adunay duha ka kinaiya o kahalangdon. So kung nakadungog ta simba ta atong Domingo niya nasa introduction, kung nakaabot ta sa introduction, so kabahin ni sa introduction kadtong miaging Domingo, first Sunday of Advent. Nga naa say duha ka kinaiya o kahalangdon. Ang una, kini panahon sa pagpunting sa atong pagpangandam alang sa mahimayaong pagbalik sa atong Ginoo sa katapusang kapanahunan sumala sa iyang gisaad. So mao ning giingon sa maong dokumento. Murag baliktad ni sa atong ginuna kay nga to ba ginuna dito no kay Pasko, basta Advento, pero dili mani. Kini panahon sa pagpunting. Lawom-lawom ni nga Bisaya ning pagpunting ba. Unsa man ibuot pasabot ning pagpunting? Mura bitaw ka nang maghunting ka na nakagi-site o site adjust nimo site may gipunting nimo unsa may ig-on nimo ang ulo ba, ang pako ba, ang tiil ba, mo na ba kuan nimo dito sa telescope, no? Mo to imong punting, mo to imong ig-on. Mo na itong puntingon di ay unsa nga tong pagpunting sa itong puntingon sa atong pagpangandam mahimayaong pagbalik sa atong Ginoo sa katapusang panahon sumala sa iyang gisaad. Mao din ni Advento, di ni maghulat og kanus ang makadawat og bonus, kanus ang makadawat og 13 month, no? Kanus ang makadawat og regalo. Ay, salamat, hapit ng Pasko, kadawat na po ko ani karon. Ang problema di kadawat. So mo ni atong puntarya di mga igsoon. So di ginato kalimtan unta, no? Mo din ni Advento atong ipunting sa pagbalik sa Ginoo, mahimayaong pagbalik sa Ginoo. Daghang kay tang nadunggan ana before sa Advent pa, itong mga Sundays before sa Advent, no? Labi na tong Christ the King. Balik sa Ginoo. Misaad siya, mabalik gyud ang Ginoo. Okay, misaad man siya. Di man ginamamakak ang Ginoo. So mao na nga atong tan-awon ang gisaad sa atong Ginoo. Na dinhi, maklaro ba ninyo? Klaro man no?
Katong di pang hanap-hanap og mata, marug maklaro pa na, no? Ebanghelyo ni San Juan, kapitulo 14, bersikulo 1 hangtod sa 6. Og miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kanako. Kining panahon sa Adbento, mao di ini, no? Oh. Di unta ta magmagul-anon. Unsay atong himuon di ay magmasaligon sa Dios o masaligon kang Kristo. Ningon siya, sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Og muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. So tinuod gini kay gisulti man niya. Unsa iyang gisulti nga tinuod? Og kon atuan na ako didto ug makaandam na og dapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atua usab kamo. Pagkanindot. Oh. Mao gani nga ingon dito ang tamdanan, ipunting na to. O sa kuan pa, si Kristo atong target ba? Oh, si Kristo atong target kining panahon sa Adbento. Dili si Santa Claus. Nanabaya ri mga balay nananay dengan Santa Claus, no? Dengan Santa Claus na. Oh. Niya, nahibalo kamo sa dalan nga paingnan, nga paingon sa dapit nga akong adtuan. Ninungutana si Tomas, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagtultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili mo agi kanako. Morning Adbento. Kung si Kristo mo balik, kanang nindot bitaw nga senaryo nga atong ma-imagine, no? Nga naabitaw usa ka tawo nga nag-imbita sa tuwa nga muadto ta. Unya mo text na ta, coming. Kita ba coming? Niya mingon siya, sige kay sugaton ta ka. Balik ni Kristo, sugat ta niya ba? Pero mao lagi na, di kita makasugat ni Kristo kung di si atong gipunting. Lahi ang gipunting sa atong kinabuhi, di gyud kay ningon gani siya dinhiyo nga walay makaadto sa amahan kun dili mo agi kanako. Na problema anig, yes lagi nata sa Adbento, no? Kanta-kanta pa ta, no? Pero lahi ang atong kasingkas, lahi ang sulod sa kasingkasing ug gunahuna na di kita kasubay sa dalan ni Jesus. Mo ni pagpunting nato. Mo to ang una. Ang ikaduha, kini panahon sa pagpangandam alang sa Pasko sa pagkatao. Ikaduha na dahil siya. No? Pasko sa pagkatao, diin atong gihandom ang iyang unang pag-anhi. Mao na ni, dini musulod na. No? Kaya pangutana, unsa man po kahay atong gibuhat, no? Kay nari pagpangandam sa Pasko sa pagkatao. Di natong gihandom ang iyang unang pag-anhi. Nga ito'y nangutana sa kuha ba? Ingon siya, Pader, nusam ni nagsugod ng Adbento. Gina na po na ako siya. Urag akong una-una, Brad, kung pamalandong ba? Kana sa una sigo po ko pangutana na ba? Nusam ni sugod ng Adbento.
Kaya itong sugod sa Advento, first Sunday man. Oh, pero kanu sa among isugod nako, sugod ni katong wa pa moabot sa Kristo ba? Na ni. Oh, tanawan ninyo sa basa mo Biblia sa Old Testament, naa ni kanum na dito. Oh. Oh. Paabot. Ihandom, no. So nga first Advent, no? Part sa Advento. So kini atong gihandom ni ang karaan nga kini ang sulat diya sa Biblia, karaang bahin Old Testament. Mao na naa dito, no? Pagkatao sa manunubos to ilang gipaabot, no? So mao ni diay, mao ni ang atong gihimo usab sa ikaduhang kinaiya o kahalangdon sa maong pagsaulog sa Adbento. Diin kita nangandam. Naagi ni digit mawa ning duha. First, na dito gyud pangandam. Niya karon ikaduha, pangandam gihapon. Kinsay atong puntingon? Si Kristo. Ang puntarya sa atong pagpangandam. Sa maong hinungdan, ang panahon sa Adbento, usa ka panahon alang sa mabinantayon o malipayong paghulat sa pag-anhi sa atong Ginoo sa umaabot o mabungahong pagsaulog sa iyang unang pag-anhi dinhi kanato diha sa iyang pagkatao. Kini klaro kay nis nanig Guinness Bible ba? Si Kristo katong Domingo, before pagani atong Domingo, before pa sa Christ the King at Sundays, sige na sige pagbantay kamo, pagbantay kamo, pagbantay kamo. So di pwede di ay magtinanga tani. Oh. Sige mo na, basin makuratan kamo, no? Katong Domingo mingon siya nga pagbantay o pagtukaw kamo kay basig moabot siya sa gabi, tungang gabi, kaadlawon, ubuntag bahinoon. Unya sa atong pagbantay, kita unta malipayon pod. Malipayon. Daga na ba siguro nag-uol ron tungod sa pandemic? Murag yung lisod bagay itong glipay ron pa din kay may Christmas party. Laro na kayo na, no? Wa na bagay Christmas party. Pero wala man mo ingon ang atong mayor nga ayaw mo pagsaulog o Pasko. Wala na Christmas party. Labi na sa big gatherings. Mas maayo ganin ang gamay ra, kay gamay ra gasto. Ug way Christmas party, wala gyud exchange gift. Okay, usahay ra ba mag-exchange gift ta, pero magmahay ta ba nganong ni-appeal ta. Kay dako atong gihatag niya, gamay ra to na daw. Okay, bagulbol, bagulis balay. O hinungdan tong partiha to naalkansi mahinong ko. Gamay ra man akong nadawat, ako man to akong gihatag, mahal man to. Oh. Nindot ron siguro nga sa ulog tos Pasko kanang among the family members. Kadaghan ba kay mga Pasko no nga ultimo pamilya wa na sila kasaulog ba kay na may party dito kamo lang sa kay na ako atuan dito nangambita diri karon kay di naman pwede. Murag usa sa akong na pamalandungan nga nindot na hitabo aning pandemic ba. Isa kay untag kuan magini no. Pero we are told by God to go back at home, to go back to our families. Ni. Kaya malipayon ba ko uban sa kong pamilya? No. Malipayon ba ang akong pamilya kung naa ako silang presensya? Kay basig malipayon kay sila ba niya pag-abot na to manghilom. Umanlakaw. Pastilan pa ita. No? So, mabinantayon o malipayong paghulat. No? Ang ikaduha, nga itong kuhaan, sabta na tugon sa ning Adbento,
kining ang ordo kanang ginagamit sa guide sa liturgical celebration. Kanang itong ordo, nakalimot ko dala, no? Sabot ng nuani, no? Sa ning ordo. Ordo 2021. Pero actually, tanang ordo na ani, bisa katong 1990 nga ordo, na sunagi sulod ani. Mo ni ang gisulat yun. Kung sa giingon din Advent has twofold character. Do gikinaiya, do duha kay kinaiya. For it is a time of preparation for the solemnities of Christmas, in which the first coming of the Son of God to humanity is remembered. By the way, nganong gihimo man nato ni nga atong gituki po ni atong sabton atong pamalandungan unsa maning pulong Adbento kay aron bitaw there is a sense of guidance in our celebration of Advent. Kay usahay murag dali-dalion atong Advent ba labi na atong wala pa ning pandemic, dali-dalion ang Advent ba murag wanay Advent diretso Christmas. Nakahinumdum ko I think last year or the other year, dinhin ako, nga December 1 pa, naanay mga organisasyon organisasyon sa simbahan ha, nga nag-Christmas party. December 1 pa. Yun ako nga, unya, unsa na may inyong buhaton, kaya nag-Christmas party naman maroon December 1, unsa na buhaton ninyo 25, 26, 27, 28, ug hangtod sa kuan. Hangtod sa kining pagbunyag sa Ginoo kay dito na mahuman ang Christmas season. Nagihisen na to ba gidali-dali. Murag ang time of preparation gihimo na natong time of celebration. Wala kasabot og unsa nang Adbento. Balik ni preparation, pangandam pagid ni. Of course makasabot ang mga business establishments, no? Kana mga malls, naagi na sa September pa na, decorate na sila diha, Christmas tree. No? Naanay, dagko kayo diha nga mga, unsa ni kining, mga star, nana dito si Santa Claus, no? Sandig na bongbong, utuwa ba ka siling, gabitay na. Because they wanted to attract people. But it should not be done in our GKKs. Dini sa simbahan sa parokya, labi na sa itong balay. Kasi napuno na ro Christmas lights ba? Yawa gitay Advent treat sa atong balay. 2018, 2019, o karon 2020. Iyong ko nga, Advent treat basta Advent season. That's how we prepare. Baka tayo Advent treat sa atong balay. Natong balay karon gasiga-siga na siguro ang ato ang Belen. Giuna-una na. Preparation pa in town ron. Unsay atong gi-preparhan ni ang atong paghandom sa iyahang pagkatao. Kung handumon ginatong pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo, luoy gyud. Other words sa luoy itong mga kana bitang pinakaubos nga kahimtang iyahang gipili. Kita baron kay gusto kitag pinakataas. Karong ganit, agsa naman lang mga anak sa balay, doon man ginag dito sa mas masaya sa pasungan bagay siya, no? Mao na atong gihandom ba? Bring us down. And hopefully, nga during sa Christmas season, mahimo kitang mapaubsanon sama kaniya. Imo man atong gihandom. First coming of the Son of God to humanity is remembered. Wala mangandam na tadag papaubos. And then become humble.
Mao na siya ang una kay twofold character. Ang ikaduha, and likewise, a time when by remembrance of this, unsa ang atong remembrance? His first coming. Sa iyang pagkatao. Minds and hearts are led to look forward to Christ's second coming at the end of time. Kini sila murag nabaliktad. Ang atong kadtong tamdanan, giuna ni. No? Giuna ning second coming. Kung ninyo nabantayan, itong unang kinaiya, nangandam kita, pagpunting sa pagbalik sa atong Ginoo sa katapusan sa kapanahunan. Kini siya mo sa ordo, kini siya ang ikaduha, no? nga karakter. So unsay importante nga tan-aw na to ani, ang minds and hearts are led to look forward to Christ's second coming at the end of time. Muna atong tan-awon ron ang atong minds unsay sulod ana ron. Ang atong hearts unsay sulod ana. Napunting ba na didto kang Kristo? Di ba ka sa kabalaka? Mo ba nag-ingon niya? John 14:1-6. Ayaw ka mo kaguol. Salig ka mo sa Dios o salig usab ka nako. Punting ngadto sa Dios ang atong huna-huna o kasing-kasing. Muna atong tan-awon siguro mga igsoon lantawon na to. Asa ni paingon? Look forward to Christ's second coming at the end of time. Regunana ba? Ang dito atong kana bitaw magpaabot kita tinud-anay unya ang atong gipaabot bitaw murag kanang importante kay nato. Di ba? Unsa may naan nato, unsa may atong bation? Mag-uol ba ta? Mahadlok ba ta? No. Excited kaya ta. Malipayon kaya ta. Kanus aga itong maabot. Kana, muna unta. Mo ganin rito, mabinantayon o malipayong paghulat. Minds and hearts are focused on Christ. Kung musimang na ganining atong minds and hearts, di na ganit na mapunting ni Kristo, diyan na magsugod, magkagulo, o magkagubot na ginatong kinabuhi. No? Kaya wala naman siya center. Niya ang himuon na tong center, imbes ang center, ang Ginoo, gipulihan na natuglain. Awagid na, muna nga magkabuang ang atong kinabuhi. Si Pedro bitaw, kadto bitawng ingon siya nga, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ko sa tubig, ngana kanimo. Meron niyang tunob, kaduha siguro ikatulo, kalakaw pa siya, kasi Kristo pa man yung gitanaw. Punting man niya ang kinabuhi dito kang Kristo. Tanawa, lingi na siya sa tanaw na siya, kusok maging hangin, didagkom na ni balod. Sugod siya kaunlod. Nga naman, kaya wa naman niya gipunting ang iyahang kaugalingon ngadto kang Kristo. Dito naman niya gipunting sa kusog nga hangin ug dagko kayong balod. Pertir bang dako ang balod ni atong nasugatan ron. Di lang ni balod ba? Murag tsunami na ni. Tsunami na ni. Murag musalipod ba dako kayo, no? Tanaw ko sa kaniya bitawng kuan na sa TV ginatanaw nako kanang deadliest catch kanang sa US man nga contest po na sila. Mga barko na nailahan kuan manguha sila mga crabs. Kung kayong balod ba? Pero naanad sila muragwa naman. Katawa naman sila ito. Dagko kayong balod ba na? Wala oy. Muragwa na sila ha. Because they are so determined. Kinaam sila kuta. 50,000
kilos nga crabs ili kinahanglan ilang kwaon. Mao to ilang focus, bisag dagko kayong balod, balay wala ra. Ngunit kung si Kristo tong focus, bisan pag tsunami na ni. Oh. Di tamanagan. Pero ato na hinambo last year bitaw katong sa tong October ba to nga napuno ang lubugan og sakyanan og mga tao kay false alarm nga tsunami. Wa di ay. So look forward to Christ's second coming. Muna kung si Kristo gid atong gitreasure ang Ginoo, excited ta ba? Di ta mahadlok. Malipayon ta nga nagpaabot o humusugat niya. Ang end time, gitawag na siya og second coming ni Christ kay parousia. No? I think kini ang sa Greek, no? Parousia. Unsay pasabot sa parousia, the second coming of Christ to the earth. So mabasa na sa 1 Corinthians 15:22. References to it are frequent in the New Testament as the writers describe ang parousia, the ultimate of Jesus and the establishment of His kingdom. Pero nakulang siguro no? The ultimate coming or the final coming of Jesus and the establishment of His kingdom. So naay mga references po diha. 1 Thessalonians, Gospel ni St. Matthew, o second letter of Peter. Reference na to ani gikan sa Catholic Dictionary, no? Pocket Catholic Dictionary. So parousia, the ultimate coming of Jesus and the establishment of His kingdom. So mauning parousia. Mao na nga balik ta sa giingon sa tumdanan, ipunting yun na to dito. Ipunting na to kay the parousia. The ultimate coming of Jesus and the establishment of His kingdom. Mao ni dito siyang gingharian ang atong puntarya. Ang atong ipunting. Muna, maabot sa parousia. Pero dili gani nato ipunting ngadto kang Kristo, ngadto sa iyang gingharian, gisaad niya sa balay sa akong ama dunay daghang mga lawak, muadto ako ron pag-andam og dapit alang kaninyo. No? Ang gisaad niya. Di nato mapunting didto, instead of parousia, unsa mahitabo? Parusa. Silot. And its condemnation. Oh. Parusa sa Tagalog. Oh. Dili parousia. Pero kung mapunting na to ang atong kinabuhi ngadto kang Kristo, unsay mahitabo? Salvation and resurrection. Mao ni katong ingon niya, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisan asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Si Tomas ingon, Ginoo, wa may kahibalo asa ka paingon. Ingon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Imagine okay? Dalan ni Kristo na payong kalinan ba? Oh. Ito asas kalinan niya. Kita dinimental paingon tag kalinan. Mo nang dalan ni Hesus. Pagbalik ni Hesus tagpo kita niya. Pero dito mo subay, diri day ko agi. Dito mo tagpo ni Kristo. Kay siya ra ba ang dalan? Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Nya mao po na di po nato mapunting ang atong kasing-kasing o hunahuna ngadto kaniya kung dili siya atong gisubay. Di mag-abot. Di mag-abot. Mo ganina, instead of parousia, it's parusa. Instead of salvation, it's condemnation. Instead of resurrection, it's the final death.
So, muna bantayan na to, no? Dahil nalaktawan ako din no? Okay. Ikatulo na to nga source, unsa ning Adbyento, o ni, CCC, hashtag, dili na hashtag number, number 524. Unsay giingon dinhi? When the church celebrates the liturgy of Advent, ako lang ning panan ha. Liturgy of Advent, emphasize each year. She makes present this ancient expectation of Messiah. Nagingon ako, nangutan nagkanus amin nagsugod, Father. Wa pas Kristo na ni ancient expectancy of a Messiah from the Old Testament. For by sharing in a long preparation for Savior's first coming, the faithful renew their ardent desire for the second coming. Renew. The faithful renew their ardent desire. Unsa may Bisaya aning ardent? Nakakuan mo ani kung saan ning ardent? Oh. Na kuan ako ni unsa man ning kanang desire, kasabot mo na ning desire, no? Unsa kani Bisaya sa desire? Desire. Kanang desire, kanang tinguha, tinguha. Ardent desire, meaning to say nga kini ang bag-o nato ang atuang kasibot, no? Kasibot pagtinguha sa iyahang pagbalik. Renew. Kano saan na ito i-renew? Yun every year. Liturgy of Advent. Muna, kung mag-ihisgutag Advent niya, Christmas na itong una-una, ang gibalik-balik ba din emphasize kayo, second coming, tanaw itong parusiya, second coming, ultimate coming of Jesus, second coming. Kay ang atong gisaulog sa Christmas, na dito gingon man to sa unahan nga, remembrance sa Urdu, remembrance, remembering, paghandom sa iyang unang pag-anhi. Munang atong great preparation, God, and the most important preparation, mao ang iyang second coming. Atong giingon niya sa John, mubalik ako o kuhaon ko kamo. Muna gani, ay, kanindot no. Muna ardent desire for His second coming. CCC 1095. For this reason, the church, especially during Advent, yun ay sumpayan ni Lent, and above all, at Easter Vigil, rereads and relieves the great events of salvation history in the today of her liturgy. Sa ato pa, kining salvation history, asa man nato ni madunggan? Naasa Holy Scriptures. And it is also expressed in the liturgy of the church. Unsay buhaton di ay, unsay naan ning panahon sa Advent, do apil ang Lent o above all ang Easter Vigil, rereads. Unsay Bisaya aning rereads? Basahon pag-usab. Balikon. No? Unya, unsa maning relieves, puy-an.
Mo ganing himuon ning today. Himuong karon, buhi, no? Tinuod. Ang unsa himuong today, ang salvation history. Panahon sa Advento. Himuong karon. Asa sa liturhiya. Kung ay liturgy during Advent, Lent, and above all, Easter Vigil is so powerful. Tanawa ng nagka-inumdumo ka ng Easter Vigil. Karong tuiga, wa man ta ka kuan gyud no sa Easter Vigil kay live stream naman to, no? Ang readings, pertin daghana kay mao nga rereads and relieves. Mao pud na di ay sa Advent. Muna tan-awan ninyo mga reading sa Advent. Kanunay na nag-recall sa unsay saad kaniadto, unsay saad kaniadto, ug unsa puy saad ni Kristo sa umaabot. Nya himuon siyang today. Make it present in the liturgy. Nguna sa simbahan, nasa Vatican II, sa Sacrosanctum Concilium, one of the documents of the Vatican II, sigog pangita sa akong Vatican II, gihiraman mo dito niya, wapay iuli, amot o iuli, babakato. No? Kinaa dito sa Sacrosanctum Concilium, kay tudlo mo ko sa college sa unag, liturgy and sacraments and liturgy. Naigiingon dito, murag sa motto or dictum sa liturgy nga, lex orandi and lex credendi. Sabot ba mo ng mananapan na? No? Lex orandi and lex credendi. Lex means rule or law. Ang orandi is prayer. Lex credendi, lex is law or rule, and credendi is faith, credo. The law of the liturgy is the law of faith. Mauna, importante ang liturhiya. Kay diha de sa liturhiya, mapadayag ang pagtuo nato. Mabitaw na nga itong mga igsoon nga, way apil-apil og liturhiya. Di ba, layo ka gunauna, di kasabot, unsam ning kung simbahan, uy, dagang kay pangutana. Because the law of prayer, law of the liturgy, is the law of faith. This is how we express our faith at the same time when we do liturgy. Muna, make it today. Rereads and relieves. Muna, basahon na to. Basahon. Asam lagi ka ng buwasa. Ng gospel na to, kanang atong first reading, second reading, asam na, kanusam na gihimo, gahapon lang? No, dugay na. Manang great events of salvation history. Once it is reread and we listen to it, we have to live it, relive. Sama sa pagpuyo sa mga tao kaning adto. Nindot bitaw natay kanang debosyon sa mga santos. Kaya mo na matay mo guide ba? O din sa tuwa si Mama Mary, no? Atong parokya, sa atong mga jigiki, kinsa man ang mga santos nato diha. Ang santos na mo, Pader, ang patron, kay Santa Cruz man. Di ba? Di ba patron, no? But what is the cross all about? Do we live the meaning of the cross? Gihimo ba natong today ang cross? Gihimo ba natong today ang mga pulong sa Dios nga atong nadunggan, relieves? Tubang gipuy-an. Di ba miingon si Kristo kausa nga bago lang man siguro isang adlaw ba to niingon siya nga ang tao nga nakadungog sa akong gisulti ug nagtuman niini usa ka taong maalamon nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. O, pagbundak sa kusog nga ulan, bibaha ang mga suba,
ug mihapak ug mikusukuso ang kusog nga hangin, wala kini maunsa kay natukod man sa bato. Apan ang usa ka tawo nga nakadungog sa akong gisulti apan wala magtuman niini, wala puy-i, wala niya i-relieve. Sama sa usa ka tawo nga buang-buang nga nagtukod sa iyang balay. Una, himuon yung today in the time of Advent, Lent, and above all, Easter Vigil. Nagigibutang din especially. Uy, anday nato ng atong madungog. Di lang dito magpalingog-lingog. Mong kani nga mga lectors and commentators before sa sending forth na may gamay nga input, igiinang ginako sila. Klaruha ginang inyuhang pagbasa. Kay you are not only reading, you are also preaching. Nagsangyaw pud mo. Mo nagdi na magkadimao inyong basa, unsaon nila pag-relieve. Nga pag-reads na to, di man mao. Klaro gid dito sa tamdanan sa liturgy, basic liturgy seminar nga dili usbon, dili ilisan ang pulong sa Dios. Dili mubuon. Naay daghang mga elemento sa kuan daw kanang magbabasa. Pero ang elemento nga naa sa magbasa kinahanglan nga dili mo impluwensya sa pulong sa Dios nga iyang gibasa. Because we are making people to hear once again the words of God, and so that by listening to the words of God, they will be able to live it. Mapuy-an nila. Kaya importante kayo ang pagpuyo. Mo ni ang paghimo nato, pagpuyo nato sa pulong sa Dios, mo nang gihimo nato nga today. Karon buhi ang pulong sa Dios pinaagi kanato. But this also demands that catechesis help the faithful open themselves to this spiritual understanding of the economy of salvation as the church liturgy reveals it and enables us to live it. Kinahanglan di ay ni catechesis to help the faithful open themselves to the spiritual understanding of the economy of salvation. So kita, nga dunay kuan ani, dako datag kabilinggan ani. Niya personally as a parish priest, dako kay kog responsibilidad ani. Na ako mismo ning kamot gyud ko, no? Gimingaw na gani ko sigiki kay wala ko kasuroy. Wala ko kasuroy dito. Hatag og catechesis, pre-baptismal catechesis, pre-fiesta catechesis, ya dinhi kanang pre-baptismal catechesis. Sa una sa BDLR kay nag-appeal pa gani kog lecture sa pre-Cana seminar, no? Dong marriage as a sacrament, no? Kay mao man ni kinahanglan di catechesis. O ambot no, nakadungog na mo sa akong gingon, pag ambot na ko dinhi, na ko nga, abit at ninyo kung sa'y kulang sa ato agyot. Katisismo. Kulang atong mga membro o katisismo. Isang gani mga pangulo. Kulang. Huwag kasabot. Namatay na lang, Katoliko. Huwag yung kasabot. Still give time, no? Oh, Denny. But this also demands that catechesis help the faithful to open themselves. So how can the faithful open themselves if there is no catechesis? So the understanding of the economy of salvation in the church liturgy. So nakadungog siguro tong uban nga mga jikiki nga ako naadtuan, first or second ako nga round, o gamay raman to sa second round, yun ako nga, for me as a parish priest, it is not enough for me to go to the GKK and celebrate Mass and nothing more. Kanang mura mitawag sakramenta lang kanunay? No. Part
sa trabaho sa pari, dili lang kura-paroko, mga pari, ang paghatag o pagpasabot sa mga tao. It is not purely sacraments. Because even every day, they receive the sacrament, but if they do not understand, na importante po kayo. Personally, ha? Ngandam, yung humilioy kayo tao, naayon tayo mausap ang mga tao. No, hindi sila magmahay sa ilang pagsimba. Because this is it. How can the people live it? They do not understand. O ni yung igsoon. Kita po nga doon na kahibaluan hopefully we can help people. Even among our family members. No? O, ningkamo ta. Yung mo, ginay kulang na to. May ginay kulang. O, katisismo sa atong mga membro. Namatay, di ba? Kanang, namatay, itawag. Before sa bunyag, unsa kanang seminar sa bunyag, pre-baptismal catechesis. Unsa man ang before baptismal. Pero wala tay post-baptismal catechesis. Hulaton na nato sila mo, balik ni sila dinig. Mangayo na po kuan. Mangayo na po sila o kini ang confirmation. O mangayo na po sakramento sa kasal. Ngayon sa kasal na po tay pre-Cana seminar. Unsa man ning pre-Cana seminar? Pre is before, Cana is wedding. Pero wala tay post-Cana seminar. Hulaton na po na ito, mabalik na sila din kay magpabunyag. But this also demands that catechesis help the faithful to open themselves to this spiritual understanding of the economy of salvation as the church liturgy reveals. Naana sa liturhiya di ay. And enables us to live it. Puyan. Kung misa rin sa ligan, humili rin sa ligan, di na ay, kaya ang mga tao na ba, ang pari, maghumili na ganag 20 minutos, labi nag 30 minutos, wa na, nag-alingasa na, kagawaso na. Ambot nga nun yung mga Katoliko, di man kagwantag paminaw silang pari. Ang ubang relihiyon kay tag-half-day na silang minaw silang pastor ba? Wow, sila, kanta sila dito. Lingaw sila. Pero mga Katoliko, humili na ganang parig 30 minutos, murag, sige na nagtanaw sa rilo ba? Sige na pang murag, undang na pader. Gilaay na mi. Sumunang di pwede di tanan, no? Oh. Ano yung mga pare nga, tagas kayo mo humili, no? Giyaw-yaw ng mga tao, di na yung kumusimba ng pariyana. Yung mga pare dahil lang gisimba. It needs catechesis. Oh. Not only, matabangan sila da sa liturhiya kung mapasabot po nganto nila. Hinaot unta, no? Nga, on my behalf, I always try to do something. Okay naman po unta kung karon Advent kay kuan man, di lang sa ta recollection, walan sa. Pero ako pamati ba mo makonsensya mo galing ako man trabaho ni. No? Ako man trabaho. Mo na sa una ganahan ko mo adto ko nga zone na lagi to sa una ba? Zone man to, by zone man to. No? Karon by Zoom na lang. At least nani, something is done, no, for us. Atong i-summarize. Tama yun kay 9 minutes na lang para 7. Atong i-summarize. Number 1, diha sa tamdanan alang sa Basic Liturgy Seminar, unsay giingon dito, Advento is usa ka panahon alang sa mabinantayon o malipayong paghulat. Nya, atong balikan gamay, mahimo lang tang mabinantayon o malipayong paghulat kung ang atong
gipuntarya, gipunting, nining maong panahon, si Kristo. Ikaduha, gikan ni sa CCC. A time when, sa ordo, no? A time when, by the remembrance of this, minds and hearts are led to look forward to Christ's second coming at the end of time. So ang atong kasing una-una o kasing-kasing, no, matutok ngadto sa ikaduhang sa pagbalik ni Hesus sa katapusang panahon. O ikatulo, gikan sa CCC gihapon ni, gikan na sa CCC, Advent, especially Advent, Lent, and sa katong Easter Vigil. Advent is rereads and relives the great events of salvation history in the today of her liturgy. So, mao ni di ay ang Adbento sumala sa gisulti sa simbahan. Mao ni ang Adbento. So, unsay naa sa Adbento, Christ is coming. That is in His part. Sa ato ang part, we are waiting. We are waiting for His second coming. Mao ni, sa second part pohon, next Friday, mao ni mga pangutana nga atong tubagon. Unsay angay nato o nakong buhaton samtang nagpaabot kita or ako sa iyang pagbalik. Ikaduha, unsay atong o akong andamon. So mao ni atong tubagon pohon, no, sa sunod nato nga pagkita kung muanhi pa mo. No balik, no, karong Friday. Okay. So hinaot nga doon na mo'y nakatunan gamay ning atong pamalandong first part sa atong pagmalandong mahitungod sa Adbento. Palihog manindog sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Langit ng Amahan, kami nagapasalamat na usab kanimo nining maong kahigayunan diin kami imong gihatagan sa pagpamalandong nining panahon sa Adbento. Nagahangyo kami kanimo nga imo kaming panalipdan sa among pagpamauli sa among balay. Bindisyonan o panalanginan kanunay ang among mga pagpaningkamot sa matag adlaw o panalipdi kami kanunay sa katalagman. Hatagi o kadasig o kalig-on ang among kasing-kasing ug hunahuna aron bisan pa man niining mga pagsulay o kalisdanan nga among giatubang karon ilabi na sa COVID-19, kami dili mahisalaag sa among paglawig nining kinabuhia padulong diha sa kinabuhi sa imong gingharian sa among Ginoong Jesucristo. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Daghan kayong salamat o maayong gabi.